Mga Salmo 83. Ayaw pagpakahilom o Diyos, ayaw pagpangiyugpos ug ayaw pagpakahilom. Tanawa, nakigbatok na kanamo ang imong mga kaaway, ug kadtong nasilag kanimo mialsa na batok kanimo. Naghimo silag mga dawtang laraw batok sa imong katawhan, nagsabot sila batok sa imong gipanalipdan. Dali nga ri, sila miingon. Laglagon ta ang ilang nasod aron makalimtan ang Israel hangtod sa kahangturan. Nagkauyon sila sa ilang laraw ug naghimo sila kasabutan batok kanimo. Ang katawan sa Edomea ug ang mga Ismailita, ang katawhan sa Moab ug ang mga Aglihanon, ang katawhan sa Gibal, sa Amon ug sa Amalek, sa Filistia ug sa Tiro. Mitipon usab kanila ang Assyria ingon nga lig-ong, kaabin sa mga kaliwat nga Lot. Buhata kanila ang gihimo mo sa mga Midianhon, kang Sisera ug kang Jabin didto sa suba sa Kison, nga nabuntog didto sa Endor ug kansang mga lawas na nga baho. Himua sa ilang kadagkuan ang gihimo mo, kang Oreb ug kang Seeb. Buntuga ang tanan nilang hari sama sa gibuhat mo, kang Zeba ug kang Zalmona, nga miingon, among panag-iyahon ang yuta nga iya sa Dios. Patibulaaga sila o Dios o sama sa abog ug sama sa uhot nga gipadpad sa hangin, sama sa kalayo nga mosunod sa lasang, ug sama sa kalayo nga nagpasilaob sa kabukiran. Bukda sila sa imong unos ug hadlo ka sa imong kusog nga hangin. Pakaalawi sila o Yahweh, aron moila sila kanimo. Mabuntog unta sila ug malisang hangtod sa kahangturan. Mga matay unta sila nga puno sa kaulawan. Masayran unta nila nga ikaw lamang, O Yahweh, ang labing gamhanan sa tibuok kalibutan.